ang atong mga buhat or mga lihok dinhis kalibutan gigamhan gyud sa duha ka mga sugo. Unsa mang klasiha sa sugo, kategori sa mga sugo, na ay sugo nga nagdili, na asay sugo nga nagtugot. So mo na depende na nato ato bang sundon ang sugo. Kamo og ang sugo nga nagdili ninyo unsa man, sundon o supakon? Pananglitan gidili ang pag-appeal sa public gathering, labi na misa sa mga bata. Na gisunod, dili. Gidili ang pag-appeal sa mga 60 pataas. Sunod, dili. Kinahanglan dunag yung kay mas. Sunod, dili. Sunod. Unsa man say gitugot nga mga balaod karon panahos pandemic, na kinahanglan dinhis ato 50% sa capacity sa simbahan. Sunod ta, dili. Sunod. Sunod ta. Sunod tuig. Mga igsoon, ang ato rabang kinaiya kitang mga tao, no, lahi sad ta. Ang gidili mao'y buhaton, ang gitugot mausay supa, mausay di buhaton. Mo nang makasala kita sa sala sa omission and commission. Unsa may atong iumit kanang gisugo, unya ang commission unsa man nga sala kanang gidili. Mo na og ang gidili imong supakon, sin of commission. Kung ang gitugot wa nimo buhata, sin of omission. Ana na siya. Hay may paborito ninyo, commission or omission? All of the above. Panalitan kamo mga asawa og bana, unsa may gitugot sa balaod, nga magtupad gyud mo higda, nga magsikit gyud mo kanunay, maghinikapay gyud mo kanunay, maglakaw mo maginagbayay gyud mo, kay usa na mo ron kalawas, di na mo duha. Pero gituman ba ni sa mga magtiayon? Nakakommit na mo og sin of omission. Pila ka bukro ninyo dinhi ang maimpierno tungod aning salaa. Mo na iniguli ninyo sa inyo karon, pagsikit na gyud mo maay. Nya mo muwakli gani imong asawa kung say sikit-sikit nimo dadungoy ka makasala tag omission day. Aw lagi makasala tag omission ani kung di ko nimo pasikiton ana. Unya gidili man sad na sa mga minyo nga musikit sa laing tao. Ang bana kinahanglan dili musikit, dili muhikap og laing babae. Ang asawa sad di sad musikit, di sad mo pahikap og laing laki. Bisag pari pa. Di gyud mo pahikap, no? Unya kun mo buhaton sa nimo, adto ka magsikit-sikit dito, adto ka maghikap-hikap, sin of sana. Omission, commission. Co-mission. Kasabot na mo. Muna nga ningon si Jesus ni San Pedro, ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa didto sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot sa didto sa langit. Nakaron kun ato ni siyang supakon, atong himuon ang komisyon o ang omission. Matod pa sa unang pagbasa sa tigingon ni katong limot naman ko atong kisa to'y gisgutan sa unang pagbasa, taas kini siya granggo, kay siya gud mo'y tinugyanan dito sa kaniganing palasyo, si Sibna. Naway nagdumala sa palasyos hari, niingon ang Ginoo, palagputon ko ikaw sa imong katungdanan.
o gikan sa imong nahimutangan. Palagputon ti ka, pasabot taktakon ti ka, kuhaan ti ka sa imong gahom. At tanawa karon daghan kay tag sins of commission and sins of omission. Unsa man hitabo? Gitangtanga na ta sa atong pag sinikitay, social distancing na. Diin man igasugod kaning ato rong social distancing tungod ni sa atong pag-practice anang pag-iyahay kanabang selfishness. Unsa may timaan nga mga selfish ta kun mangural na ta sa atong balay, kana gyud mo number 1 na timaan. Mangural lagi ka sa imong balay, kana selfish ka. Nya kay selfish man ta, ingong Ginoo, sige, ako nang i-maximize, himuon ko ng global selfishness. Pasabot, di na mo magsikit mo ng social distancing. Mas maayo pang tuas bahak, kay sikit pa kay sila. Ang tuas sa MMP, sikit kayo. Sabot mo kung saan ng MMP? Manila Memorial Park. Sikit kayo. Dito sila. Bahak cemetery ba? Ang St. Anthony, daghan pag bakante, basig adto pa mo dito ibutan, no? Aron magkasikit. Karon. Na siya. Yang sa may itong buhaton, aron mawa ning pandemic, guba ang inyong mga koral. Kana. Tangtangan ninyo, ako mong tagaan o kuan. Tagaan tamog assurance. Iniguba na to sa tanang koral sa tibok kalibutan. Ang tanang koral ba? Kanang residences ba? Residensya lang. Residensya ba? Kanang inyo bang balay, guba na inyong koral, nga i-welcome na inyong mga silingan. Huwag tang gining pandemic. Nga naman, wa naman tayo social distancing, magsikit naman, di magtakod na sa COVID. Hurot din, tagkamatay. Anya, okay, sa pamay patio sa COVID. Sakto niya akong suggestion o sayo? Way siguro. Mao na nga niingon diri, mahimo ning sakto akong gisulti kung kabubuton sa Ginoo. Kung dili kabubuton sa Ginoo, dili ni sakto akong gisulti. Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, Lord, Ginoo, kinsa may makatugkad pagkatulog karon sa imong kaalam o kahibalo, kinsay makasaysay sa imong hukom, kinsay makasabot sa imong pamaagi. Kanilang pagtudlo niya ni St. Peter nga mo'y mahimong unang Santo Papa. Si St. Peter mananagat ragod, pobre, wa pagigrado, nga gihimong Santo Papa. Karon ang atong Santo Papa nga pilion sama aning Pope Francis, way grado. Uy, daghang kayong nagraduatean. Way kwarta. Daghang sa kwarta. Bisan gani ang piliog pare, kinahanglan gyud mo graduate philosophy, theology, naapagyoy masteral, una pa ka maordinahan. Pero ang pamaagis Ginoo, si San Pedro gipili niya way grado. Ambot lang, iya ginang pamaagi. Karon suway ninyo, atong i-verify, katong akong giingon nga tangtanga inyong koral, kabubutos Ginoo dili? Sige, tubag. Dili. Sige, maayo. Nganong dili man? Naaday gisogo ang Ginoo nga pangural mo. Kurala ang inyong balay. Naaday. Hindi. Sana wa man gisogo di. Ay no, nam sa ingon wa man gisogo, di wa sa gidili. Wa man sa gibutang ayaw mo pangural sa inyong balay. Pero unsaon nato pagkahibaw nga kani kabubuton sa Ginoo? Tudloan ta mo ha, kay daghan ra ba kayong galibog. Kanusa ba ko kahibaw pa der nga kabubuton is Ginoo ang akong gibuhat? Kanusa sa ko kahibaw nga dili ni kabubuton sa Ginoo? Pananglitan anang manag-uyab, magkuyog sila. Kabubuton bas Ginoo nga mag-inagbayay sila? Manag-uyab ba?
or ilala ng kabubuton? Pangutanas Ginoo. Nya kabubuton sa Ginoo nga mag-inikapay sila. Labaw sa tanan, kabubuton sa Ginoo nga mag-kinuotay sila. Nahitabo ra man eh. Karon panahon na, porting hitabo eh. Kadaghas gibunyagan ako dinhi nga way mga kasal. Unya unsa man na? Manag-uyab pa na sila. Nya nganong nabuntis man ang babae, nagtinan-away, napiksas laway, unsa nang kuanas laki similya COVID. May antag ka ng similyas laki, COVID na, kay laway lang, wa na. Mabdos na, di oy. Ako kasuhay na, pero kibaw ko, yung sahon na paghimo. Bitang di mo kumpiyansa ang madre na ako. Tapos kanarbas father, kamaorbagin na. So, ay, madama ko nagbasahon, God. Pero kabubuton bas Ginoo nga mag-sex ang babae o lalaki nga wapay kasal? Nya nganong na may dagang gahimo na? Kaya di ka maong mo identify kabubuton bas Ginoo. Kabubuton bas Ginoo nga mag-sex ang babae o babae? Nganong na may gahimo ana? Kabubuton bas Ginoo nga ang laki o laki mag-sex? Tubag. Nya nganong daghamang gahimo ana? Kay galibog lagi taon saon pag-identify will ba nis Ginoo or will ba ni nako? La, palagputon gid ta. Imbis anak tas Ginoo, mahimo na tang anak siyawa tungod sa atong sala. Ang unang timailhan mao kini. Sama ni Hesus, sama sa mga apostoles, ang ilang gisigig yung promote kada nato buhat kinahanglan makapalambo sa atong pagtuo, makapatubo sa atong pagtuo, dili sa atong kahadlok. The will of God will always increase faith, not fear. Kung nangural ka sa imong balay, tungod sa imong kahadlok, sa imong silingan, then that is not the will of God. Kung imo nang paningkamutan, ikaw laki, ang imong uyab paningkamutan, ginimong makuha nimo siya sexually, kay hadlok kang maunhan kaslaing laki, that is not faith. That is fear. Ikaw sa babae, naninguha jud ka nga sikita nimong pari, aron di ka maunhas madre, that is fear. Wa man say ni suwag sikit nako, ambot kag na. Nangandoy bitaw ko. Balik sana din asa di faith. O ana ha? So increase your faith. Kanang makapahimo na to bang ligon sa pagtuo. Nya unsa may timailhan nga ligon kas pagtuo, wa na nang kahadlok. Kung nagtaptap kas imong naong karon kay nahadlok kas COVID, that is not the will of God. Tangtanga na haron mataptan jud ka, nya smile hangtod ka mamatay. And you have practiced faith. Mana? Ikaduha. Nagaduda na mamunako. Ikaduha. Mo-increase siya, muhatag siya paglaom. Ang kabubuton sa Ginoo muhatag og paglaom ngadto sa katawhan. Karon daghan na kaayong nagdepresyon, daghan na kaayo ang nangambak sa building, naghigot sa liog. Wa na'y paglaom. Ngano man, tungod kay wa na ta magtuman sa sugo sa Ginoo. Pananglitan, kanang sugo sa Ginoo, pasaylua og kapito ang imong isig katawo. Forgive 77 times. Makahatag nagpaglaom dili. Kanang niingon ang Ginoo, sell everything you have and give it to the poor. Makahatag ba nagpaglaom dili? Wa ikaw mo imuwad as paglaom. Di oy, makahatag yung nagpaglaom. Og imong tangtangon, imong kural, i-welcome nimo imong silingan. Makahatag na nilag paglaom dili? Makapaglaom o di sakto di ay. Makapawagtang na sa imong kahadlok o dili? Makapawagtang kay nangnantang og kas imong kural. Tatupawa na kay kahadlok. Oh, pasar na ka sa faith o sa hope. Ang katapusan o pinakanindot, ang will of God is always anchored, gipasukad sa gugma. Naa siya nagsukad ang rason nganong gibuhat ko ni, because I love.
Ngunang the greatest commandment is love. Nagmisa ko dire, unsa man ni, gugma o gana? Ay siguro Kanus kanus aman mo kahibaw, nga kining akong pagmisa gugma ni, dili gana. Basta way limits oras, bisag mo abot og 2 ka oras akong wali. Oh, kana. Bunga ginas gugma kay gana lang kisa pagoy ganahan ana. Pero ako bang paaboton og 2 ka oras? Hindi ko kay kamo say mawadas gana. Ikaduha, nga timaan na ako dagmisa out of love. Basta dili ko magsigig paningil og kolekta. Oh. Nya kanus abasat mahibaw-an nga kamo nanimba out of love. Basta muhog sad mo kolekta. Mo na kasi. Maglingiw-lingiw gani ka, buangon ka. Gabi bitaw gamiting mi. Ingon mi ato na ning ilisa na atong lingkuranan, so nakadesisyon nami nanay mubuhat sa atong lingkuranan. Mo average siya kay napamay mga adjustments among bana-bana mga 20 to 25,000 tingali ang cost kada lingkuranan. Nya out of love nagsabot mi gabi unsaon nato nga para gyud makita nga nagugma ang mga tao sa atong pagbuhat og lingkuranan, unsaon man ipagbayad. Nagdesisyon dayon mi dunay ni suggest Father atong ibase sa number nga 5 na kung ano man ang 5 ino siya ay 5 mysteries ba 5 decades sa usa ka mystery sa rosary aninda katangya kay rosaryo nagkunik-kunik man kuno na so aron daghan ang maka-contribute so 5 nako pila may ipuno na kong 0 sa 5 ha out of love ang love kay tulo man ano ang love kanang symbol of love is 3 kakuha mo 3 ba I love you o niya mamasad mo ni ayo de 3 word na siya o niya kay ang Holy Trinity 3 man sad nako akaning 5 punan ko nig 3 zeros amo na nagkinahanglan taog 5,000 minimum contribution so ang ato mga slots karon tag 5,000 pila man ka 5,000 nakoy mag-celebrate man day mig 500 years so nagkinahanglan tag 500 ka 5,000 yang anong 500 masad ikaduhang rason ako rong napamalandungan pag naog na ko sa hagdanan ang atong average seating capacity dinhi simbahan is 500 kana so daghang slot maka-apil na mong tanan kamo din hirong tanan og muhatag mog tag 5,000 purot ng atong lingkuranan ug ma-close na ang slots. Gaduda ko ambot kinsay mohatag ninyo. Sige manindog na ta.